Unsa man imong akong pariha? Nagsige magyapog nalis, nagpadayon. Padung man nun sila nga rin noon. Hoy! Naunsa mo, oy! Sige, padung man nun mo nga rin noon. Sabi ka, siya man yung makikuha mo siya, lalis mo siya. Dili man. Kay ang iya gisulti nga ikaw may hinungdan nga nihata og number sa uyab mo. Diba kisa may ingon man imo ang uyab nga as nangutana ko say account ako og number ako ikaw may naghatag ato. Tinungod akong gihatag kay siyam siya naghatag nimo nga ihatag nimo. Mao gani ang uyab lagi mo na kuno-una na. O siya mo dili lagi. Ay unta dili unta na mao mas na na ninyo di. Wa pa ni ung na ba unta dili. Bahala di pa ka maglibang pre ang amo masulba lang ni problema kay dako kini problema nga ako may sadaan ani. Na unsa naman ni taon mo oy? Dili mahimo oy. Dili mahimo. Dili mahimo. Ano ako man iyong pagkasad-una na noon nga ang imong uyab mo naguna-una na ko. Pastilan di ang ako namang uyab hinung uyab ko ko. Dili na. Ano ko uyab sinan. Ayaw mo sige. Lalis pre ba? Oh my Gutan God. ninyo oy, di ba mo kasabot? Paano ka pre? Sisaw ba? Ay iko. Wala gani. Oh, dili ko sadaan. Limbal. Limbal din. Naunsa pre? Di ko kasabot ha. Grabe, kiligon sa pre. Oy, pre. May adlaw dia pre. Saan niya kung nadunggan pre nga istorya pre nga ikaw nag-char-char sa kong uyab? Ay, wala pre kanang ni text ang gud siya nako pre. Mo reply sad ko. Oo niya, kiba mo ka nga doon na may relasyon. Ano mo mong reply-replyan? Ano mo mong tubayan? Ay dili man pre kay kabalo bi ako nga uyab nimo. Kabalo bi ako uyab nimo nya. Ni text man siya nako. Ha? Ako lang pong replyan kay siyempre kumpare gud ta. Respeto sad ko niya ba? Dili pre. Di na maoy respeto nimo diri sa kuha. Di sa na maoy respeto nimo nga to niya. No, Kibaw ka doon na may relasyon, dapat imo ta siyang iingon nga ayon na chat nako. Kay kibaw ka uyab mi. Kibaw kung uyab mo sa kong kumpare. Di ka maingon nga replyan nimo, chatan nimo. dili pre. Kano ako may mo noon nga siya may niunag text nako. Di pre, klaro jud kay pre, makita gid ako sa imong naong pre, kana mura kag hilaw na kay tinagdan ako. Do kay kibaw ko nga duna kay gusto sa akong uyab. Ay pag inana. Dili. Sa taong ka ako dili ko nga naka-traidor pre. Inuunsa nagutaon ka? Ana ni siya. Ni una man siya text nako. Oo nya. Ako rin pong gi-replyan. Unya, May replyan ako. Nya may kang nagchar-char na yun. Klaro ana. Eh ano mo mong replyan? Kita di ka nag I love you with niya. I love you. Bisa pag dili I love you pre. E kibaw kang nuna may relasyon, dapat unta irespeto nimo ang akong katungod. Respetuhan ti ka pre. Mao bitaw na ako nag-replyan kay kasi mo ana niyo nung kag di mo ana niyo to. Di na ko replyan. Mo ingon niya di ko managad Ay diya. na lang pre, kay klaro kay butakal kay nimong naong pre. Ay butakal kay gobyerno na imong naong pre. Bisag saon ako glantaw imong naong. Traidor kanda ko. Imo kong gitraidor. Imo kong gilimbungan. Ayo nga na pre. Still lang pre. Guba am kag kumpare no. Guba. Unsang taong Ako ka. pre, klaro kay pre. Imo nagiguba na akong pagsalig nimo. Nagiguba ba nga siya may nag kuha na ko Ay na text akong ako. tubaga kinana. Klaro kayo. Ako rang gi-save ako ra gisalbar akong kagalingon. Pre kay dili ako na kuno na ang imong uyab. Gisalbar nimo? Gisalbar nimo na niguro lang kasi mo ko kalingon. Basta na- Bakon mo nuna ang imong kumpare. Basta nag imong uyab mo. Basta imong uyab mo Stilan mo. nakagusto nako. Klaro kay nako nag-usos. Wa ko madlok mo pre. Wa ko madlok nimo. Pre. Ay sa pre. Ay sa ba? Ay sa pre. Sama mo, galalis man mo. Di pa ikaw Ayaw na ba? gusto Ayaw mo ko gidudahan nga. Ayaw na ninyo. Ayaw na ninyo una pre. Una nyo kumpare mo. Mura man mo di kumpare. Unsa mo? Sabot-sabutan na ninyo ngayon. Dili mo ko pre, ane pre. Gidudahan ko niya. Nga ako kuno gicharchar ang iyang uyab ko no. Nga ang iyang uyab mismo may niunag text ako diri. Unya imo na replyan. Dili. Wa kay respeto Ayaw. ako. Ayaw sagot. Imo budlongon, imo Uy, budlongon. paminaw. Natural kay naa man koy load. Mo reply yug ko. Ay sa kay. Dali lang kay Ay sa. Paminaw sa mo ba? Unsa mo nga kumpare ta? Ngano magyun ana mo? Ay mo sige glalis. Tungod lang ng babae. Saan man taon mo babae la. Balikon ta mo diha. Rock ko ay mo sige glalis. Ako anta ko ako plano mo gupag kwa lagi kay plano. Plano. Wa kay plano lagi pre. Pero kontra Tawar ko di ako kisino nag-text. So, Sabi mo kumpareha no. Mura mag di mga kumpare. Sige ka pun sila glalis mo man. ug wa lang unta ka mo reply. Dili unta na magtaas ang inyong komunikasyon. unsa bitaw say ka? Abi pa lang. Kuha na jud kay ta kanang arte jud kay ta. High level kay ta di ta mo reply. Libre di mo reply. Eh kita pa ko dito ang reply. Ang text akong asawa ni anak I miss you. Nya reply nimo. I miss you to. Natural kay ni kuan man siya ni text man chat man siya may ingon ato. Oo na di. Ikaw kuno be. Ni chat ito. Unya mo chat ako uyabog. I love you to. I love you to sa imong hadayon. Unsa man ito ba kanang Oo I love na you diha.
Mo na mga inana nga magpagdugay kay ang iyong komunikasyon sa akong uyab. Walik ko na una lagi na imong uyab Wa ka ba una-una? Kinsa man din nag-una-una na? Siya ganini una og chat ako ni text ako diri. Ha? Ikaw guys kay kapasabton. Kung wa pa siya naguna-una og chat diri, di ko kauna nag-reply. Kaya wa ko plano mo chat ana mo Unya. text. Ngano nag-abot man lagi na inyong duha ka account ngano nag-abot sa hinungdan jud anabi. Ikaw ba? Sa hinungdan. Paminaw ha. Ang tinuod yung hinungdan ani, ha? Para may bawo jud ka kung unsay modus ana imong uyab-uyab kanay imong umaabot nga Kay ngano nasa gusto nimo? Dili. Kuna ba pala tong duha? Mura nakagusto na Mura ako. mo na nagalaot nimo. Kibaw ka akong uyab mong gyapon ka. Dili. Paminaw sa. Takal di ka dako. Lain sa kayo. Presko pagunakan o gina. Presko, muna di Ana hana ni niya. siya. Bago ni ron, ka maminaw ron. Hadlok. Ang kanay imong uyab sa tinuod lang bantay-bantay na kay mong naibog na nako kay ano. Ilasan nimo. Lasa nimo. Ikaw may kibgan pisot man kani ka. Uy, bisot lagi blako masanig ko. Ang kanang imong uyab nanugo na ni Pritotong. Nanugo niingon siya nga unsa kunoy number ako unsay personal account. Ngano yapil ba to pitotong ani? Ngano yapil to pitotong? Siya may huwaning lalis duha. Siya ay naghatag sa ko account kadto si mong uyab. Siya? Siya ko kun ko ani. Ya tira siya di ay. Siya. Ato na to, pre may bawo na to. Ato to. Tara, butay magdili ha. Ato to. Unsa man mo ako pariha? Nagsige magyapog lalis, nagpadayon. Padung manon sila nga rin noon. Hoy! Unsa mo oy? Sige padung manon mo nga rin noon. Ang sabi ka, siya man yung makikuan niyo siya, lalis mo siya. Dili man. Kay ang iya gisulti nga ikaw may hinungdan nga nanghatag og number sa uyab nimo. Diba, kisa may ingon man imo ang uyab nga, as nangutanag ko say account ako, number ako, ikaw may naghatag ato. Tinuod akong gihatag kay siya say naghatag nimo nga ihatag nimo. Mao gani, ang uyab lagi mo naguna-una na. Siya mo dili lagi. Ay, Unta, dili unta na Mas mabumas ko na na. ninyo. Wa pa rin. Ung-ung na rin unta dili, nila. bahala di pa ka maglibang pre, ang amo masulban lang ni problema kay dako kay ni problema nga ako may sadaan ani. Unsa naman yung taon mo, oy? Dili mahimo oy. Dili mahimo. Di mahimo. Ano ako man yung pagkasad-una na noon nga ang imong uyab mo naguna-una na ako. Pastilan di ang ako namang uyab hinung Ay, ako kun kuan. Dili na. Ako padok no. Ano ako uyab sitan. Ayaw mo sige. Lalis, pre ba? Oh my Nagutan God. ninyo, oy. Di ba mo kasabot? Padok pre. Sisaw ba? Ay, iko. Wala ka dili. Dili ko sa kan. Limban. Limban din. Naunsa mo? Oo, kaya na po. Tayo. Bas mo. Bas ng tae. Ate, anak pre. Bakit sinubong? Subscribe lang sa Janwa Mix TV. View na ta sa Janwa Mix TV. Araw mo'y laging swabe.